Sirad-an na gyud ang NOAA complex sa Dakbayan Sugbo nga nagserbisyo sa mga taong nataptan sa COVID-19 apan giplanuhan kini nga himoon nga vaccination site. Ani ang report. Officially signing off na ang NOAA complex nga naa sa SRP sa Dakbayan Sugbo karong katapusan sa Mayo. Nagamit kini dulan sa usa ka tuig nga nagserbisyo sa mga taga Dakbayan Sugbo ug sa ubang dapit nga nag-COVID positive. Emotional ang nagduma sa NOAA sa pagtak-op sa ilang pasalidad dungan sa pagkatapos sa kontrata uban sa pribadong kumpanya nga mipaggamit niini sa Dakbayan sa Sugbo. Mukapin sa 3,000 ka mga pasyente ang naserbisyohan sa NOAA nga nagsilbing isolation facility. Apan gawas nini nahimo usab di aing paanakan o birthing center ang NOAA sa mga COVID patient nga nagsabak. Adunay usa ka pasyente ang NOAA nga hapit na usab magkagawas. Thank God, every day there were more people coming in to help. Kay namdom ka, Ma'am Joy, emotional kay ko, inana ba, magtanaw ko sa mga mata, nga gipangkuha na sila sa ilang pamilya. Mag-shades man ko, di makita. Mutakop man ang NOAA Complex Isip Isolation Facility apan magpadayon ang serbisyo nini isip bagong vaccination site. Mato ni Vice Mayor Mike Rama nga doon na initial talk tali sa syudad o sa representante sa kompanya. Kanang lugar na dia hybrid. Pwede na siyang drive-thru o pwede na siyang youth vaccination site. Kung musugot si Michael Gleisner. Kauban si Cleofer Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.